Formal nang gibuksan karon ang ika-14 Sangguniang Panlalawigan. Pinaagi silang inaugural session. Governor Junjun Davide nangayo og tabang sa Junta Provincial sa pagpatuman sa mga programa sa lalawigan. Alang sa dugang detalye, adunay live report si Kapusong Nico Serino. Nico. Yeslan, gihimo karong hapon ang inaugural session sa 14th Sangguniang Panlalawigan nga gilangkuban karon sa kadaghanan mga bag-ong mga miyembro. Gibuksan kini sa Santos nga misa sa Cebu Legislative Building. Human niini, mipaso ang mga bag-ong milangkob sa Junta Provincial. Sa inaugural message, nanawagan si Vice Governor Agnes Magpale sa mga kaubanan maghiusa alang sa kaayuhan sa mga Sugboanon. Pipila sa mga priority legislations nga gustong ipalabang sa PB ang Tourism Code ug ang pag-usab sa Women and Children's Code sa lalawigan. Wala pa ipahibaw ang chairmanship ug mga sakop sa mga komitiba apan gipahibaw na ni Vice Governor Magpale nga gipun-an og usa ka komitiba ang 28 ka mga standing committees. Ang napuno, Committee on Energy. Samtang sa inaugural address ni Governor Junjun Davide, nanawagan siya og kooperasyon sa board sa mga gusto niya nga mapatuman. Lakip niini ang padayon nga pagpalambo sa healthcare services, pagpalambo sa airport sa kamotes ug bantayan ug pagtuon alang sa transaxial highway sa probinsya. Mihangyo usab siya sa provincial board nga mamalit og mga heavy equipment nga magamit yun sa mga katalagman dinhi sa probinsya. Samtang sa laing balitalan karong hapon nga atong nahipos, may tulo ka mga drug pusher o user nga misurrender na sa mga otoridad. Mitahan sila atubangan kang Poblasyon Pardo Barangay Captain Althea Lim. Karon lang yung hapon kinitulo ka mga lalaki nga nagpangidaron og 28, 29 og 40 anyos. Nabalaka sila sa ilang seguridad. Subay niining gihingusgan nga kampanya sa kagamhanan batok sa gidiling drogas. Nasayran nga ang tulo na lakip sa talaan sa Pardo Police Station kundiin lakip ang ilang mga balay nga napatuman na sa Oplan Tukhang o Tuktuk Hangyo sa kapulisan. Gitugyan sila ni Kapitan Lim ngadto sa Pardo Police Station. Auhag nila sa uban pang nalambigit nga mutahan na lang sa mga otoridad kay alang masab kini sa ilang kaluwasan ug muundang gyud sa ilang binuhatan. Gikatakdang papirmahon sila og affidavit o panaad nga talikdan na kining ilang naandan nga binuhatan. Sa siyam ka mga barangaylan nga ginsakpan dinhi sa Pardo Police Station, ubay-ubay pa nga mga pangan nga nalambigit sa gidiling drogas ang padayon nga gimonitor karon sa kapulisan. Gani nagpadayon pa ang ilang gihimo nga pagpanuktok o pagpanghangyo nining mga tawhana nga muundang gyud sa ilang binuhatan o kining gitawag nga Oplan Tukhang sa kapulisan. Lan. Daghang salamat Kapusong Nico Serino.